Unsa? Oh, taas ang pasensya pero inyong height, putot. Hoy, taas ko, no? Taas may kaliwat. Hoy, inyo na kaliwat taas pero ikaw putot. Dili, taas kaya na itong lolo gani. Kanang lupi, makapot na siyang lolo. Oh, tupong ko sila sa lupi. Ah, iyang lolo, putot. Hoy, dili kataasan ang lupi. Putot lagi na imong lolo. Ngano man? Katong gikapot ka lupi, sa imong lolo, di man to lupi. Unsa? Itlog sa imong lolo. Pila ba imong height? 5'2". Lah, 5'2". Ako day, 4'11". Oh, mas putot ka, 4'11 ra gud ka. Oh, papunta sa 4 pabarog, 11 pababa. Uchi, klaro na ko tarang suri. Kapoy, katanan. Ha? Kapoy na ko nimo. May pamang gikapoy ka. Pero ako man yung kapoy, atong kinaipo ko nimo. Yan. Kapoy kapoy. Kupot ka ni, poy poy. Ay, katawa ka, di ta viral. Kapoy, jud ko nimo ay wa kay lami. Ha? Ay lami. Ako, way lami. Yan. Igo ka ni, gise. Ma'am, Pangitaan na sa insult bi. magpamagduwa lang ta, ma'am. Malingaw ko ana. Di kay malikaw lang, ma-inlove ka na ko. Dili ko mainlove. Magduwa-duwa na nila, pero ma-inlove ka na ko. Kalimti na ni mo paano na sa isyu, kanang luib mo. Ako'y barko, ikay tanggalan. Okay. Ang ngalan sa barko, Cebu Pacific. Ang kabugo. Oh, ni siya mag-explain siya ibog-ibog ko niya. Ya bugo kay siya tanan. Nganong day? Airlines man na. Ang Cebu Pacific, aeroplano din na. Oh. Ang siya ngalan sa barko. Oh. Mubugo siya ng bata, Rusi ko. Nari barko nga Rusi! Habal-habal man na din eh. Lamparo pag-abis, Sky ko, mugod. Ikaw ba imo ginagitudlo? Ang ngalan sa barko kay Super Ferry. Super Ferry. Katong man sa TV ba? Super Ferry! Sakay na! Langala City! Lunod, alas 12! Ako'y barko, ikay pantalan. Okay. Magduwa ta! Go. Karga! Pwede mo. Ala ka bugo! Nanay pantalan mo, kuyog sa barko! Yan! Padidi, maibog, yung kuyo! Ikaw ka rin buanga ka, imong tiil kuro! Sige, asa na ko? Diyan na ka! Dere ra ko? Ah, Huwat nimo? Natural. Moabot ka? Nanay pantalan mo imo abot. Gwapang ka, bugo lang. Indutag pantala. Bugdo wag atubanga. Tarong taragsoy ha. Igo ka ni, buang kayo mo sisi. Atubang! Okay. Dunggo ko ha. Dunggo. Dunggo! Super Pere! Hindi. Ano mo dool na ka ko? Si klaro mo. Ako na ni klaro, ikaw may ni dool. Magpaabot ra ka dito. Ah, mapaabot ra jud ko. Yay! Kadalis angkla. Buagin na imong parula. Pag dili ka lapos ko, buktot na bayhana ka. Padali na. Yay, kadali! Excited! Mura mag si Jennifer! Taragsoy. Okay! Dugo! Okay. Super Pere! Wait sa. Ah, wait sa pa. Ano naman sa? Wala mo ka na ana mga taragsoy. Oh, pop, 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 pop. Hala ka bugo! Habagat man ay, bawon ba kayo? Yabag ka! Ay, dag-ana nimo dong. Basta bawon ay, mutuyok yun ang barko. Ana day na. Yan! Ako ang mutuyok, imuha lukot. Sige na ha. Pagbuhat! Okay. Wah! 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 Diri ra. Ano? Uy, hunas day, masangad. Kani sa ba ikaw ay lami kani sa ay. Uy, lami. Wa man nasod. Ipasod oh. Mura ka ga-order og Shopee. Shopee? Ah, salamat Shopee, lami ni. Ay, Adto mo sa isyu sa ikong lingaw-lingawa kay wa jud ko makalimot sa akong bad. Isog ka. Nga, sukol ka? Wa nangutana ra. Da. Musukol ka nako? Sukol ko nimo. Ah, ako di. Alam ko singkahe. Ngano man? Naiki paminawon man ba? Ngano man? Kada kani musingka ka nako, mura ta kanta ni Bambo. Unsa? Sinong sawa, sinong galit, walay kita, pero sakit. Sige na ka, ato na dito ka. Wala pagsigig mo, maoy na ko diri. Di ta ko magmaymay kung di ka masukol ako ug mahimo stop. Bugo na sa siya eh. Nganong day? Stop! Unsa stop? Sabi na, Stop! Hala, gwapa, bugog spelling. S-T-O-P. OP. Kadako ng stop. Stop na. Ang letter O sounds like A. Nanayabag na. Sa to pa, ang stop mo stop. Yes. Ay ko ina ang go, muga. Manay problema ninyo, mga babae. Unsa? Mas gibantayan pa ninyo among spelling kaysa ko ang feelings. Boy, gara-gara ha. Di na natin kasulduan. Asa ba mo? Adto na dito sa layo. Baguan! Nasuko ka? Wa! Unya. Baguan lang! Matuto kang maghintay para hindi tayo maghiwalay. Hiwalay-hiwalay ni siya, uy. Yapag man akong buy-buy na si Turagsoy, uy. Unta, makita ta ni Turagsoy si Isyo na akong bana. Mingaw na kayo ko sa akong bana. O di mahimo nga, di ko niuli-ul. Tungod kay siya na ang labing gwapo sa akong pananaw. May panumpaan niya tumangan sa altar. Ah, si Isyo na akong. Amen. Ano ko tong gipangajian rong buwanga? Wala! Wala, Sean! I miss you! I miss you a lot! Ay, lat. Gusto sa. Dili nilat. Bak ni bak. I miss you so much! It hurts! In me? Why? Because your face sounds familiar. My baby is Sean. Nanayabag na kaninaw nga bibi. Di na ni madam bibi day. Pabo na ni. Hoy! Ay kung gara-gara iha. Narinig istorya si Turagsoy nako. Si Darren! Si Darren. Si Dorin? Nakahinomdom ko. Hoy, paminaw!